Mga gandararat na lang ko i-share sa inyo ha. Kani akong i-share para rin sa mga tao nga wala nakahibalo. Kung nakahibalo o paghilom na lang mas maayo. Kini ba itong mga sinina mga gandararat nga naglubad so inani og problema biya kayo ni nga unsaon natulain bi kay magsuot nga nailubad no. So tudloan ta mo mga gandararat sa wala lang nakahibalo ha. So inani mong buhaton mga gandararat magpabukal kag tubig. Tapos katong tubig nga ininit, syempre imong ibalhin di sa kabo. O ibalhin na dayon. Tapos mga gandararat, katong imong ininit nga tubig, butangan din to nimo siya og sunrox. Depende nimo kung unsay imong gusto, sunrox or chlorine. Depende ra sa imo kung unsay na available sa imo ha. Oh, kabalo na ko si huna-huna kulbaan din kano kay sunrox ang gigamit. Ayaw kabala kay di gyud na maluspaw ng mga dikolor nga mga kuanin ng mga light color. Dili ra na siya maunsa di para sa nang kuan nga diretso nimo bukbo nga malapak-lapak. Pagkahuman mga gandararat, imo na siyang ibukbo dito sa katubitong na mga color nga hato dapita tong nga lubad-lubad dito nimo na ibukbo hinahinayon nimo bukbo. Mga gandararat, dili jud ko moangkon nga maayo ko mulaba kay ngano, wala man jud ko gadako ko nga wala ko gapanglaba sa mua. Bisa namin ko mga gandararat, wala man jud ko ingon nga nagrubo-rubo kog laba. Dili jud ko ingon nga master gyud manglaba. Basta sinampang kol aw ako ana nang nilabhan. Kanabang bag-o pa bitaw ko namin mga gandararat. Paglaba, paghalay nako sus na pamandi kanang hugaw. Ay ako nang balihon oy kay para di maklarong hugaw. Nakaagi gani ko mga gandararat nga ang tiil ra akong gikusog-kusog gigiukan ako oy. Sus, ang kana bitong humay bitaw giukan tangtang ginang tipasi kini pang hugaw. Pero sa tinud lang mga gandararat, mas maayo pa palabhon ko puti ay lang jud nang dikolor. Kay na maluoy na lang ta. Kay og dikolor man jud akong labhan mga gandararat, mugawas yun na akong pagkamajikira. Pero og puti akong labhan mga gandararat, basta sakto lang jud ang akong mga panginahanglanon nga gamiton nga sabon. Aw, oo kag sa dili, bisan pag dili na kinahanglag humul-humul pa. Tapos pagbali anak katong nasa ilalom, pagbira nako wala na puti na bisan pag di kusuhan, diretso na waswas, okay na kaayo. Sayo na kay sa tanan. Matud pa nila, sisiw ra na bay. Sisiw. Pero sa tinuod lang no, mo yun yung pinakahit yun ako nga trabaho kining laba. Sus Ginoo ko Lord. Mo bitaw na ning kamot jud ko makabalo ko kanang sa salon kay ngano. Ingon akong mama, pagtuon kay tapulan ra ba kay ka agoy Ginoo ko Lord. Tinuod ra ba gyud. Sus gi daghanag chika oy sus tanawa. Di ba mga gandararat nakita ninyo natangtang na dayon. O wala na daghang hasol pa. O tanawa, tangtang dayon. Di ka na magpaabot maghumul-humul pa. O wa na gislabahan na ko na. O tanawa. Nagkuan ako ana, gadawni na ko ana. Ay di man daw ni akong ginagamit mga surf raman nga Fabcon. Thanks for watching mga gandararat.